Hello guys, nani sa gawas sa Don Emilio Hospital sa Ubay. Waiting sa hawang kanang isurod ko sa ER kay gi PCR test man ko so gahulat ko sa kuan doktor kay dili siya manay diri kung dili madol sa ako kung wala ma PCR test ko negative ko. Ingon tong nurse adto daw ko ibutang sa COVID ward kung positive ko in case lang. Okay, so kuya okay sila guys, no, kanina nga nakasod na ko sa room and then na sila personal kit mura siya og private alcohol na ay tubig na ay thermometer na ay sabon na toothpaste na tanan kompleto siya ay kuan tissue paper so mura po siya private guys nindot po siya guys so kuya na dyan ning ubay na Don Emilio Hospital kay kaduhang nga dako sa Provincial Hospital sa Tagbilaran. So diya guys, nag-extras na kunan ako sa sulod. Daghan ng mga laboratory test ang gihatag sa ako na ay ipasting ko no kung diyang gabi 6 o'clock taman buntag. Then gilab ko, MRI pagkaugma, kuha ag dugo, ihi, tanan-tanan. So kani guys, nindot aning hospital kay kuan basta na lang kay PhilHealth daghan kang malibre ka so nice kay siya clean po siyang hospital nindot po siya so nanining hospital no kapoy kayo na sa school na ako sa pay ward kay wala man siya di man pwede kung nasa kanang private kay ang private ready for COVID so nandun sa pay ward maski sa isa ka room 4 ka buo purot man may mga negative. A few moments later. Hello guys, diyan sukan ko og dagom kay mag-MRI daw. Mag-MRI sa una sa AIDS kay dili man ingani wala may dagom di man katusukan og kuan kanang ay tambal. Kulbaan ko guys kay unsa kay buhaton nga nang tusukan ang tambal sa una sa AIDS mag-MRI dili man. Lahi sila punto nga maagi. Siguro po na kay check up na po sa mga dugo kasi nakita o unsa ang pulaman sa Ginoo nga wala problema ay matinga naman po ang diri sakit siya ngumong siya munaog ta ubos baon sa ano lagi hindi kalimi magkasakit naligo ko o sayo igang ka diri sa room MRI ko no ko niya gitusukan ko sa akong kamot na or baan sad ta MRI ko karon kuya kay bakay kana na ay dili ta kalihok kung mag MRI ta na wala lihok do ka oras dito center no yeah. A few moments later. Si ami sa Don Emilio Hospital, wala mi sa Tagbilaran City kay
dili ko masugot. Ang mga bata gusto, ang panganay gusto adto sa community hospital, ako hindi masugot kay kuan mahal sa community. Dako kaayo ang bayaran, dali man ka nga pag-abot na mo diri, daghan kaayo ang gipang kuan, gipang lista nga ang gipang laboratory. Una, pag na ko diri, x-ray, kuman sa x-ray, dugo, paghuman, gi-ECG ko, dya, gabi fasting ko, pagabuntag, gi-check up ko sa dugo, creatinine, para kuno sa kanang daghang mga test, unsya, kinangbuntag pagka alas 9, gi-adto ko sa MRI. Yung MRI ko 2 hours, grabe arang dugaya kay tanan. So muna itong i-private, dako kaayo, talbog kaayong baryonon, hinay pagawas milmil. So may ni arita sa public kay nindot man pud ari sa hospital diri sa Ubay sa Don Emilio. Mura man pag private kay limpyo kaayo. Tagaan pug kag personal kit. So nice diri. So anong ato may private na mantay government hospital nindot man pud. Ikaduha ganing hospital sa kuan sa Tibok Bohol nga nice, dako pud kay sa dako pud segunda sa provincial. So kay nitaga magud ko. Ngayon ko sa mga anak ayaw dito dili ko to sa private ari ko mo try ta sa Ubay Don Emilio kanay tagam ko sa una dito mi sa Ace ha 3 days ra ganito. Nakabayad akong bata mga 30,000 kapit hapit mag 40. Unya, wato post community private po na tagaktak po ng magawas ka hinay ra po na mail ana manang wa ko masugod kay maluoy na ko sa mga bata kay di pa pagkudugay gi kuan. Di pa pagkudugay gi operahan last April dya dito sa Kido nakabayad ang mga bata almost 200k kapin i-forward pa dyan ko Cebu nag-therapy mga 100 pud kapin na gasto plus mga tambal plus mga expenses pa na mo gasto-gasto pag biyahe maluoy na ko sa mga bata so ni-decide ko ni-try ko diri sa kanang Don Emilio nice man pud kay mga buotan man pud ang mga nurse approachable limpyo pud siyang hospital kompleto po sila laboratory. So, anong ato mo private, so at least makasave ko. So, ang amo diri expenses na lang pagkaon sa akong partners ay ang kay wa man siya libre, sa ako libre man, nga ra. Kag mga ginagmay nga mga foods, mga snacks, nga na ra. Kalimang ka, kabalo pa lang ko sa una, ari ko ba, madagan, tsaka mo kabalo, ano doon amilyo nga na-ice man di ay. So, mo nang diri ko sa public hospital. Kay try ko kay maluoy na ko sa mga bata dako kay gasto atos private. Oo, makabayad pero luoy man pod magka ang problema pas asa ang pambayad. Okay. Noon ang mga bata basta pinangga ang ginikanan discarded jud na. Ako na rin magunahuna kay maluoy ko. Diya, pahoy na po ko. Alas 7 pa ko taman mo ka o kay pagka 9, 7, 8, 9, 8 fasting na po ko every 2 hours ang monitoring sa dugo na shock ko kay kuan ko no taas ko no kay ang kanang kuan sugar napatay ta dani ron mo kuan na di ni mo diabetic na kuan may kaliwat na mong diabetic ang mong kaliwat kay high blood man. Sus, arang kao magunaho at tumiaging adlaw latik o ice cream bawo mo siguro ni bawa sa una ni ron. So abangan guys mo unsa resulta ni sa ang MRI. Kawan anak ma'am pwede na ko kaon. Or asa na po na siya ma'am? Monitoring na to, ma'am. Monitoring sa inyong blood sugar. Pili dihang kuan ba ang sugar na ko ma'am? Magdepende sa reading sa doktor, ma'am. Sakit ra po na na. Agay. Sakita po na na. Mahadlap jud kog mga anak baka kana kay sakit ni may pinakasakit pa pagtusok na. Sakit ko. Sakitan ka. Kasi mo yan, ma'am, no? Sana siya unyan apod na i-check up. Oo, nga kita ang mga alas 9. Alas 9, alas 10. Nya pwede na kumkaon ron.
Nga pag human ana, di na po ko pwede minom tubig, magpasting na po ko. Hindi na siya yung fasting ma'am, like 2 hours lang before kakuhaan, hanggang sa kamukaon. So kung alas 9, alas 9, Alas 9, asa ka mag-dinner ron, mo na tayo mohang kaon. di na po ko pwede mainom kaon yan. Pinagmay lang siguro. Nga umakadlan, mga 5 a.m. kuhaan naman sa class, sa mga 3 a.m. 4 a.m. ayaw sa ugaan. Okay. Sunod sa duwa. Salamat. Wala kayo kauban, sir? Silap ko. Mag-aasa mo din mo. Sita eh.